Hinay. Guys, sin akong driver guys, si Jumong. Off, hinay lang ha. Ayaw pagpakusog-kusog dia. Oh, hinay, oy. Kaya ang nagtuon, di para pa po kamao. Ang nagpractice, off, liko, hinay. Mas dali sila magkatuon guys. Kini mga bata, itandis mga dagko. Off, hinay. Hinay, control yun, control. Off, yang gipa, liko-liko guys. Atas ya. Ito akong bata guys, oh, tondo. Off, hinay, ayaw pagpakusog-kusog. Guys, Ito na tarang kambyada di ba segunda? Hinay. No. Saya wala man na kasulod. Oh. Oh, hinay ha. Kay kusog na bide mo dagan kay sekunda na ka. Off. Hey! Practice ay drive guys. Akong youngest. So hinay ay pagpakusog kay kusog na kay mundagan. Hinay ra kay. Ang nagtuon di pa kayo kamao. Ang gi-practice labaw pong di kamao. Mag-abot kita di kamao ani ma. Oh, sige. Na-drive akong kamanghuran guys. Oh, hunong dia, hunong. Oh, tombing clutch. Unya Hinay yung brake. brake. Oh, tombing clutch, brake. Off, neutral. Oh. Na off. Mata na paingon naman tas landong. Tuyok man eh. Tuyok ni. Ay, hunong sa kay init. Oh, atras. Yeah, atras. Saan mo ba atras? Sige, ikot tubig clutch. Ama na. Tubi. Atras. Oh, sige. Oh, atras. Oh. Atras na siya, guys. Paatras mi guys, paatras. Oh, paatras. Sige. Puno pila. Oh. Imong kontrolon ang imong kasilinador. Off. Oh, brake. Okay. Kana kambyada pirmira na. Oh, sige. Okay. Nag-drive na akong off. Huwag ka mauna siya guys. Mauna. Kapal oy, maipit pag itani. Kambyada na ako. Oh, pina pagpagkusog na kambyada lagi ka, maray pagpagkusog ya. Kabaloy. Di na Kabalo, maipit ani nga kalyokan. Kapal oy. Guys, na practice. Kabalo na oy, kabaloy. Practice make drive guys. O diya akong kamanghuran guys, na drive na siya. So, yun siya. Na sirmato guys. Na sirmato guys. Up, hunong dia, hunang, hinay. Hunong. Up, hunong.